everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Mga gihay-gihay sa buhak ang iyang mga luha ug nagtuo ko nga ikaw mao si Hestia. Ang imong mga luha ug ang luha ni Prinsesa Hestia managsama kini anak. Rason. Mami, Daddy, Ngano gitan-aw minimog sa mani anak ko rason. Corazon, anak. buot ba ninyong ipasabot nga dili ko ninyo anak? Kung dili man ko ninyo anak, diin man ko gikan. Kinsa man akong mga ginikanan. Kinsa man. Corazon. Kinsa man ang nagimugso nako nining kalibutan na mami. Ang anong naabot man ko din kung tagalaing planeta man ko. Anak ko ikaw, Corazon. Anak ko ikaw. Gikan ka sa akong sabakan. Nakadungog. Gikan ka sa akong sabakan. Doon ako na timahuan. Doon na yun. Unsa man? Ang kahumot ni Prinsesa Hestia? Sakto ba ko haring alas 12? Ingon sa Sa haring alas 12? Sa unsa? ibalik sa agi ang sikyanan. Ha? Pangitag kabakingan. Ar mo balik kita sa agi. Rakusalim. Matuman haring alas 12. Bisitay. Naumod ko. Hinay-hinay lang animal. Agay! Hala! Nakadunbol kong tao! Hoy! Kamu kay Giron! Animal ka na ka! Huwag kay mata! Buta ka! Nirabi ka! Oh, Panga ka! Dinadaan sa inyo sa kanan kay Gianay! Lipat ka! Ang mga bisit. Gilangan ko. Biliban ako ni mo dong, oy! Sa kadako! Sa kakusog sa pagkaligi sa sakyanan diyan ni mo! Huwag ka maunsado! Huwag ka mapiog! Huwag ka mahagba! Huwag ka sakiti dong luminos! Wa man tay? Ang apali, be. Natakal na ni. Tay. Maayo gani nagkadagan ko. Kay kunwa pa, maapil ko kaligis. Ginoo! Kuyawan ko Ginoo, eh. Kuyawan ni bugbukog dong luminos, ha? Baga nga puthon ang bukog ni mo dong! Namigawas na. Nanamigawas si Kenan ay. Karon ka. Hay, kamo! Kamo ba? Kamo na sad! Kamo! Kamo, ha? Ayaw kong tulisuka. Agay! Ay! Sige. Dungan tagtingog. Gusto ka? Ayaw kong palaguta. Dungan tagtingog. Sige, dungan ta. Ari ako. Gilobag. Di ba kumukton? Gilobag. Wag yun mo isalabay sa kumukton dong ay. Wag yun mo ay. Lupagon ko baliun. Ayaw ha. Di na mahimo. Ayaw. Na mahimot? Hala! Si Aling Halas to. Nalagpot sa layo. So imong pagtukmod. Hoy, amaw ka ha. Nangilog kag hala-hala ha. Ako na dukol to ha. Agay Kahinay ato. Utong malika. Kamu pa'y nakasa. Kamu pa'y haud. Dali na, tayo wasay. Bitaw! Kamu pa'y nagkasa! Nanlakar bis ng lumino sa daplin sa daan. O niya inyo may giligsan.
May gani kay si Dong Luminos nga nabanggaan. Siya na igog, dili ako. Hala. O cinta ka, hala. Oy! Idi sa gubo! Sugabo! Idi sugabo! Regals ko ng Lourdes sa Beltrandong ha! Si Tio Enriquez, Ponta Princesa! Idol it ang speaker sa Diyos inyong dongganay! Namaw ka! Aray! Natinga gito nakaligis na ko. Kung nga nung wa ko maunsa sa ilang pagligis na ko, tay. Ala! Ay, Dong! Dong! Dada Tay? ko, Dong! Kusgay mo tingog, Dong! Dada ko, Dong! Dong Luminos! Watag ko, Dong! Watag ko! Di kalingi ako liog, Dong! Natulingig ko, Dong! Tay? Dong Luminos! Nga nung ingon man niya na ang imong liog. Ay, katong lumping og naong may nagkaingon, Dong! Nagkamao sa manyagang dako sa kong pagdukol niya, gilubag ako liog, Dong! Ansaan naman ni Dong! Anak, nakita mo na ang video ha? Nga dili palandugay gipakita ni Daddy Armando nimo. Ikaw katong bata nga akong gipanganak sa maong ospital. O gipakita ko na usap ka nimo ang mapapilis, anak. Sa pagpamatuod kay ikaw ang gimugso sa imong inahan na si mami mo Ilsa. Mami. Daddy. Sa ako lang gikaingon. Dili unta ko mutuo sa tanan. Gusto kong tabunan ang tinuod. Dili ko mutuo nga nari-incarnate si Hestia pinagi sa mong lawas, anak. Mao ba, Daddy? Apan, kinsa nga akong nakaaway nga inyong ikadlukan. Wa ka ni nasayod ko lason. Maumang gani anak, nga hugtanon yun si Daddy nimo Armando, nga dili ka makikihigala ni bisan kinsa, ilabi nagbag-o pa lang sa imuhang pananaw. Hinaot ka kasabot ka kanamo ko lason. Agay, kasakit sa kuliog, Dong! Dong! Hinalas paglakaw, ha? Nagtakilid ra ba kang naglakaw? Ano, tikilin mo na kong kasag, Dong! Ay! Kalibaton na ba ko nagtanaw sa daan, Dong, Luminos! Hala! Tay, nga no? Kuyawan ko, Dong Luminos. Ekspresyon naman doon ako, Dong, Ekspresyon naman to. Wag yung kamaanad na, Dong. Basta, kahalahon rin yung kong kalit, Dong. Mauna mo, hala ko. Hala! Paghinay tayo, ha? Paghinay. Dol-dol tayo sa atong payag. Pero, ni anatas bakilid. Naghinay bitaw ko. sige. Hinalingkid ko, Dong Luminos. Ay, nagtakilid na bitaw ko naglakaw, Dong. Gunit lang ako, tay. Sige ko gunit. Abi, apali, be. Birahon ko ning apali, Dong, ha? Utong lang, Dong. Malarot o niya ni Dong. May lisod. Kalooy, wala kay apali. Elmo Bacos! Lucido Abapo! Tay, Noel Rabe, wasa ka, Dong, ha? Ay, masigig-singgit, tay. Nalig, nagkalisod ka na sa imong Si pagkakaw. Oh. Noel Rabe, wasa ka. Agay! Ay! Tiwasay! Patay sa tiwasay! Agay! Ginoo, nabuak! Nabuak, Ginoo! Tabang, Ginoo! Kuwan ako! Diri, Ginoo! Nabuak! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.